Aron pagpurihin sayop na nga mga practices sa Halloween, matag Oktubre 31 o bespera sa dili pa ang adlaw sa paghandom sa mga nangamatay, nagkalain-laing parokya o kahugpungan sa simbahan, mipasiugda og lain-laing kalihukan gahapon Oktubre 31. Sa parokya sa St. Therese, mipasiugda sila og Santos Sundayag 2024. Sa kapasundayag aron ipakita ang angayang buhaton matag Halloween. Mga bata og hamtong gipasulob og mga sapot nga gisulob sa mga santos sa kaniang panahon. Gipasabot sa kaparian sa St. Therese, gitumong kini aron mahatagan og saktong kahulugan ang Halloween nga usa ka sagradong kagabion aron paghandom sa kabalaan sa kinabuhi. Sa social media post sa Servant Community's Blessed Sacrament Parish, ilang gihulagway nga ang Halloween gitawag kaniadto og All Hallows Eve nga nagpasabot nga gisaulog sa simbahang Katoliko ang kadaugan sa mga nangamatay nga nalangit na. Subay niini sa gihimong Parade of Saints, milibot sila sa Barangay Hipodromo aron ipasabot ang saktong kahulugan sa Halloween inay sa kabag-uhan karon nga puros pagpanghadlok nga misukwahi sa matuod nga kahulugan niini.